Buntag mga igsunan, yan usap kita alang sa pamalandong sa kabuntagon, alang sa kabaguhan sa kinabuhi. Hindi na ato pamalandungan kung unsa gayod ang atong pagkinabuhi nining kalibutan kung nagkinabuhi ba ang tao diha sa pagkamatarong. Kaya ang sagad naghunahuna ang tao nga iyahang buhat maayo. Apan diha sa atubangan sa Dios wala ta nibalo og kini nga mga buhat matarong ba. Ang Mikias 2 ato basahon madug ba dinhi. Sa uno, alaot kadtong tao nga bisag naghigda, naglaraw daotan, hinig kabuntag kun magkahigayon na sila, buhaton nila ang ilang gilaraw. So dunay mga tao nga ingon ani mga igsoon nga bisan sa ilahang nga pagkatulog, bisan sa ilahang nga paghigda, ang ilang giplano mao ang pagbuhat og dili matarong labi na ngadto sa ilang isig ka tawo. Ilang sakmiton ang mga nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay o kabtangan sa mga tao. Ano? So unsa ni sila nga klase sa mga tao? Ang gingon sa Ginoo, dili ka mangawa. No? Kabahin gini sa napulo ka sugod. Apan ang ginahuna sa tao kung mahimo ang kuno niya ang tanan bisan dili iya. Busa nag-ingon ang Ginoo, may gilaraw akong dautan bato kaninyo nga dili gayud ninyo malikayan aron dili na kamo magpagarbo kay magkalisod-lisod man kamo. Munay pait kayo igsoon. Kay ngano man ang Dios muhatag og kalisdanan ni adtong mga katawhan nga nagakinabuhi nga naa ang pagkadautan. Ang Salmo 32 8 Gis, ingon siya sa Gis 32 Gis. Ang dautan mag-antos pag-ayo. Sumunay pait igsoon. Kay ngano man ang nagkinabuhi og nagasalig ganha sa Dios matud ba niya, apan ang nagasalig sa Ginoo makabaton sa gugma nga walay